Asa man mo pangutang dengan akong sapatos day? Ikaw, saan ba tao ni siya, oy? Taa diha, Romy. Taa diha. Kung malita ka sa itong trabaho. Dali diha, pagdali. Asa naman gibutang ba? Ako ba yung pagitaon rin? Asa mo din mo gibutang? Imo man ang sapatos. Ako man imo pagitaan. Dito na ako gibutang, oh. Dito na ako gibutang. Anong nawa naman na diya sa putahan? Wala naman na diya sa kuanon. Bong, ito ba, maliit na to. Dali na diha para makakaon na ka. Di kayo pa imutang daan ng mga gamit. Ano ako man imong pasanginlan? Asa man kung saan ron ka sapatos ron? Wala man sapatos diri. Usa na balik buok. Magsanilas ako pikas ani ron. Na diri gibutang mo. Kisa may nagbutangan ni diri. Pasanginlan mo? Usa na matawon ko di man ka mahimo sa trabaho, imo man obligasyon unta. Naram ka sa balay. Apot na ko matug, bi ako largo kay kapoy ko sa trabaho. Ikaw ba? Nasunod ka no? Imo lang ang damo ng akong mga gamit, oy! Kani kong sanina, di kay inigbuntag, nagbaw pa kong pangitas ako sanina. Tagbaw pa kong pangitas akong kasunis. Akong sapatos, naligdo, ang usan na diri. Imo man ang obligasyon, kaya asawa man ka. Di kay, sige nagtanaw, Korean o bilang, nung usan mataon kay. Dapat gani untay mo kung, di ko alam kung na, may pagkaon. Pero naghiwa pa ka. No. Kung tigikuan sa akong amigo, papahin ako nga. Isulti na siya nga sa uba. Uy. Mao? Di gid maayo nga ka ng bangay gito sa balay. Para magkuan ba? Tinabangan. No. Tana ka? Oo, ako ko piti. Naman yung mga berta ko, ako piti na rin. Okay, pati. Oh no! Ano ko eh? Doon naman, lakal ko. Sige, ato na ko. Sige, ate na. Wait, piti. BTB, Cebu, break it down.